milagro kita. So nganong di naman tamutuo karong milagro, kaya nga itong gikinahanglan physical evidence. Kanang makita, mahikap, to see is to believe. Kung di ko kakita, di ko kahikap, sama ta ni Tomas sa panahon ni Kristo sa iyang pagbalik, sa iyang pagkabanhaw, nga wa siya mutuo, kung wa siya patuslukas sa kamot ni Kristo nga buslot pa. Ingunana ang ato ang klase sa atong pagkatao. So kung mutuo kag milagro, igsuon ko, kung ikaw karon ha, paminaw, doon na kay sakit, halos nahurot na imong kaptangan, apan way kaayuhan nga imong naangkon, unsa man lang imong paaboton karon nga nabuhat naman imong tanan, wa naman kay mahimo. Sultian ta ka igsuon ko, aduna pay makahimo ni anang imong problema nga gusto kang maluwas. Kinsa may nagpabilin nga imong paglaom, asa man dapit ta mangita og paglaom sa mga wa na